Udang putiti, dagko ng putit. Ayan, namang mamahaling isda mga mahalon na isda atong kuha karon. Salamat sa Ginoo mga kay saka karon ng bilason. Mga may gabi sa tanan sa inyo mga karon mga. Di ako pakita sa inyo mga atong pas pamana karon mga naghandag kuha mga talagang bukid. Bilason mga. Layo mo mga atong kuha mga as pamana. As pamana. Mga okay. Mga, libre na ito mga, pamana. Dalawang butiti. Dalagang bukid mga, marami. Ay, dalagang bukid. Ayan. Kadami itong huli ngayon. Marami tayong huli ngayon mga. Dalagang bukid yung mas marami sa atin ngayon, huli. Dalagang bukid. Stain. Ayan mga. Natin ito dito mga iba. Ayan mga, sana makita ninyo mga. Ayan na. Kita ninyo mga. Tibot lang din uban sa kuhan. Mga, dalagang bukid. Ay mga, 2 kilo at ngayon mga, atong dalagang bukid karon. Daghan-daghan dalagang bukid. Starting. Dalagang bukid at 2 butiti. Ayan. 4, 5, 6. Kita pa niya mga 6. Ito. Wala, siyam. Pulo. Mga kuhaon. Yan mga atong dalang bukid. 1, 2, 3, 4, 5, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Yan mga, marami tayong dalang bukid ngayon. Dalang bukid mga, mas marami sa atin ngayon mga. Ito yung danggit. Danggit, dalang bukid, marami. Marami tayong huli ngayon. Yan mga, yung huli natin ngayon. Yan. Sama na to. Yan. Mga ato ni vlog atong kamana mga para natay kan mga isto ay memory mga sa tong pamana. Natay hindumanan mga. Yan. Okay, thank you Lord. Salamat atong kakaroon. Buti ka mo. Hindi pa dahil sangkot na kang bukid oh. Daghan malito na kang bukid karoon oh. Ayan mga pasensya na mga kung hindi na ito maklaro itong naong kay mga kay ayan mga tara mga itong kuha dalagang bukid o dalawang putiti dagko ng putiti tara mga kadadagko sa itong putiti mga ayan namang mamahaling isda mga mahalon na isda itong kuha karon. Salamat sa Ginoo mga kay saka karon ng bilason saka bilason mga nakakuha kita ni karon bali ang dagko mga dili na kumakuan ay dili ko makaigo kasi dagko na sobrang na ako ka-excited di ako kaigo hinoon kinihirang gurugagmay mapahinoy una na ako maigo dali ra maigo dalagang bukid napakaraming dalagang bukid mga ayan ang daming dalagang bukid grasya salamat sa Ginoo grasya gahapon ng pobre thank you Lord dalagang bukid mga ayan. At may dalawa tayong butiti. Ayan mga. Mga salamat kayo na kayo sa akong mga viewers, mga subscribers. Salamat kayo sa tanan o kay Living the Good Life mga thank you all. Thank you po sa kanunang support sa bugas ng sponsor. Salamat kayo po. Living the Good Life sa ano na nalagay mo sa akong tabang. Salamat kayo. Salamat sa tanan-tanan sa inyo mga. Salamat po. Ayan. Marami tayo talaga bukid ngayon mga. At ito na yung pana na ito mga itong gamit. Atong himo ra na pana. Na ano lang mga. Natural lang nga pana. Di ba taktigon mga na para sa online nga pana. Mao na ato ra na mauhan may atong mahimo. Marag atong magamit. O dagdagang bukid. Yes! Salamat sa Ginoo.
Dahil magaw natin sa kabuk na sa katawag ani kadlitan, tawag sa mo kadlitan, tambok ng isda mga kadlitan. Yes, salamat Ginoo sa grasya. Thank you Lord, kagrasya gihapon pobre. Salamat Ginoo ko, kasudan kita ni bidbid mga. Kasudan kita ni bidbid. Salamat Ginoo sa grasya Ginoo ko. Thank you Lord sa blessing. May hatak butiti mga oh. Butiti, dalawang butiti mga. Salamat Lord. Ay, grasya na ni. Natalog isa pang gabi karon natin income sa 100 pesos mga o 200 okay lang. Kaysa wala tayo income. Sayang mga yung araw o gabi mga natambay lang at wala tayo mahimo. Kung wanta mga sikap pa kita mga para makakuan. Kwarta-kwarta ta pa gagmay. Gagmay okay ra. Yan mga bali sorry kay mga dili ko ka-vlog sila sa dagat kay wala pa ko underwater na camera. Gustuhon man ako mapait mga pero wala tay kwarta. Mao nga koto para sa pangandoy. Aron sa apat na maabot ang panahon maka underwater ta camera. Di la sa ta mag-anan aron koto para sa pangandoy pero di la ta mo an laom. Kaya masakitan ta kay wala tay kwarta. Masakitan na ta mga atong dalagang bukid. Mga sukat-sukat mga sampung pumana karon nakakuha daw lang ang bukid na kadaghan o bilason karon ako nakakuha ani kadaghan na kasi nakakuha ko 5 4 ana 7 karon mga daghan mga daw ka kilo tong karon lagang bukid. Ay salamat sa Ginoo ang grasya gihapon. Lagang bukid dagko naman dai bilason tanaw sa ilawong gagmay abot sibo dagko na dayo. Look amayan uy isda eh. Ang mayana sa isda gid mga gao. Libre kayo. Mga ato ni baligya mga. Baligya tani atong kuha mga karon kwarta ta. Butiti, duha mo butiti karon libre na suwa sa mo magsurog ma. Libre na namon isuwa og mga. Og may isa ta ka mulmol. Mulmol. Sa kabuok libre dakin haso na mga ano tay pili basta magustuhan na to dadon. Oh. Talagang bukid. Daghan kayo talagang bukid. Yes. Thank you Lord. Grasya gyapon. Bali ugma mga balik ako ugma. Pagpamana kaya ra makakwarta tapon. Kalayan sa Ginoo. Kanala ko ni nakoy palitonon na pud sa gamay na motor. Natong kitanganan mga nakoy materyales sa palitonon. Ya kwarta ay gasto pod. Yan, dagang bukid mga daghan bukid. Kwarta na ni ugmabuhon mga dagang bukid. Kwarta na ni ugma. Yes, salamat sa Ginoo. Kwarta na kita ni ugma pohon. Mga dagang bukid mga. Kani mga ato tani kan mga kay murag maglain ako ni mga ako na ato ni baligya mga. Ato ni baligya tungkuan. Wah. Bigyan ko ng kwarta ta. Kwarta na mga ito bigyan. Mga so na ito ni danggit ini mga para manta nah ini ko na danggit kaya mo natin bigyan kung mga sagol kaya mo tingnan sa mapalit mga sagol ko na yung palitong danggit o para lang bukin bali rambo lang mga okay na mga sa kwarta ta mga kwarta tapon lima kalian tingin danggit sa Nagsuwa mga oh. Tama ang taisuwa mga.
Ibilin pa ito tibuligya. Ay, lain pa ito tibuligya. Okay, mga danggit mga danggit. Ito mga ito na ibuligya ito. Ay, ito nisudan. Ito mga ito. Bali mo ito na isuwa sa kabilason mga. Masuwa ito sa kabilason. Dako-dako. Ito sa kabilason mga. Dako na bilason. Wala maga. Ato lagi ato ko tayo pakita atong naong mga na mura na saklan ko ano. Salamat mga sa mga viewers. Salamat isang tanan. Dala itong kuha mga at ang kuha mga hindi all sa tanan-tanan na siya mga. So, living the good life. Salamat po sa kanila sa pusta. Thank you po. Ganun na mga nakadawat na pubuga. Speaker ka living the good life. Salamat po living the good life. O living the agent. Thank you po sa kanila support. Ayan. Itong kuha karon. So, salamat kayo sa tanan-tanan. Tumbling ng cellphone mga. Ito cellphone ni tumbling na. Mga itong kuha. Ay salamat sa Ginoo nakagrasya niya po. Salamat po eh. Salamat Lord. Grasya niya po. Bilasan mga pinilaan mga itong at ano kung natin yung makuha ni kanisay sigmakaan kanisay mga sigmakaan kanisay mga ata ko ni kamama na yung mga angkuhan tatanok sa mama mga angkuhan bilasan ata tibla ko sa kamama mga bilasan ko kamama hindi ka kabukot ka nga kahit sa nila hindi ka lang ako mga enggak butiti udah aku sa butiti mga butiti yan salamat sa ginagawa gid bilason mga daratang bilason no malalanis isda buyag